Nya, kubos sa to paksiw. Unsay pasulti? Goods kayo, no kulang na kulang ko. Unsay kulang? Kok. To, kok to. Ang paksiya mo, Oh. naluya ako magkaon. Ngano man? Isa ka busog. Ano pagpalit ito? Kaya una pa ka Spurs. Good morning matas. Natay grasya nga naabot matas no, pero dili ni bangsi kun dili sinsoro. Budburon, burot, tulay. Siyempre matas basta modunggo jud ning bangkaan ni di jud na pwede nga dili ta magpaksiw mo nang nagkuha tag burot, budburon og salmon diha. Tan-aw matas kung unsa ka presko ng isda ana. Siyempre matas kay bag-o man ang dunggo, mga presko jud atong pilion. Sa bagay presko man jud ni matas kay isa ra ni kagabi gikuha dito sa dagat human gi-deliver sa sulod sa Peaceport. So ubay-ubay jud atong paksiw matas no, kay ubay-ubay pod ang mga unang matas. Isa ka kaldero atong himuon diha. Kini akong tirada matats, simpleng tira lang ni siya no. Ako nang gibutangan og bombay, ahos, luya, toyo, simpre suka og di po na mawal ang magic laplap diha. Pagka man matats para adobo ang dating atong butangan og mantika. Oh, di ba? Kompleto ricados na, pero bago na to naitak ang matats, ato sa ning hatagan og sticker ni atong amigo no kay itong niaging bulan pa ni sigig pangayo sa kuha. Karon lang jud mi nagkita. Siyempre kay gasol ba tong gamit, automatic itak ang dayon na og ato sa nabiyaan kadiyot. Hoy mga pangit. Magkilaw ta dili. Ha? Oh, kaway-kaway sa mga pangit. Magkilaw ta dili. Kala mo. Video na ka ba? Wa na tay mahimo ni matas kung dili sila gusto magkilaw no, kay ako bi ang muhikay ana karon kung magkilaw pug isa ka buksang bagong diya di man pud nato na mahurot. Sa bagay matas hapit na pud na human ning habuan no. Lisod pud magkilaw matas nga ikaw ra isa way gana ikaon. Abi nyo matas dami kay kilaw ng sambagon sama ani matas oh, kani nga dagko nga sambagon pagkalami kilaw ni. Aton nato balikan nato pinaksiw matas kay murag aslom na kayog baho matas. Aton tilawan no kay murag gutom naman jud kayo kay sa aso pa lang nakakagutom na. Karon matas kay naluto naman na dili sa tamagukad do kay ako sa ning ipakita sa inyo ang ilang grocery nga balon nila padulong sa lawod. Tan-awa matas, kompleto ricados na. Mura pug kag naa sa mall nagpuyo. Di ka ganahan mo sakay aning bangka. Unya kay di na jud mapugnan ang kahumot sa pinaksiw matas. Ato na ni hukaron ang kanon no kay mukaon na ta kay perte ng pagkagutuma. Pagkahuman mukuha pud og salmon diya. Kanantiyan jud atong tirawon matas kay kanantiyan man god perting pagkatambuka. Kalami matas. Salmon tamis kayo. Mauna tagkaon kay magpinaspasay ka buwa karon. Di na punta kapil, di na punta mabindan. Oh. Balag, magpinaspasay sila at least nakauna na ta. Salmon matas. Pwede ba mahala ani tag sobra 200 kilo. Naabade ko siniro maulahi matas, di ba? Pag humatod kaon matas, ang atong kauban na pod ang gipakaon. Nya, kubos sa to paksiw. Unsay pasulti? Goods kayo, no kulang na kulang ko. Unsay kulang? Kok. To, to. Ang paksiya mo, Oh. naluya ako magkaon. Ngano man? Isa ka busog. Ano pagpalit ito? Kaya una pa ka Spurs. Kumtabog juga. Atas, ano ha? Gibinlan ko ito wala. Basi wala pa ko gibinlan ha. Bantay jud no, dito na jud mulutuan. Oh. Namo ti salmon di ado. Nanawa na. Oh, pagdali kaon kay palitan ta mo kok. Pagdali mo kaon ya ha, palitan ta mo kok. Hindi totoo yan. Soft drinks, palitan ta mo soft drinks.